Maayong buntag sa tanan mga kaigsuonan. So salamat sa panahon nga gihatag sa ato sa usa sa mga tag-iya niini nga channel. O salamat sa panahon nga ani ata karon nagkita na sabta mata sa mata, naong sa naong. So ako si Pastora Vicky Dayata, no? Tagalagindingan ko igsuon og manghinaot ko nga karon nga panahon akong uslan sa ang inyong time, no? Maghisgota pinagi sa pulong sa Dios kay mo kani ang pinaka-importante sa atong kinabuhi. Kaya ang Ginoo nagaingon, without God we are totally nothing. We are zero from God kung dili kita maghisgot sa iyang ngalan. So ang purpose man nga maghisgot niini gumikan kay si Ginoong Hesus nagpakamatay alang nato, busa gusto niya nga kita mahimamat niya. Ang tanan to mga kasalanan iyang ginigipasan dito sa cross, no? Iya kaning gihatag ang iyang katapusan nga kinabuhi. Lawas kalag espiritu iya kaning dala ngadto sa cross aron nga kita tanan mabawi gikan sa kasalanan. So ning ka utuhon mga kaigsuonan, maghisgot ta pinaagi sa pulong sa Dios nga dinhi nato makita sa Lucas 22, no? Excuse me, kung ablihan nato ang atong Biblia, atong basahon ang Biblia kay kini Biblia manggod inani igsuon, kani siya Bible. Bible is kaning Bible is the basic instruction before leaving earth. Mo kani nga ang pulong Bible ani adiri ang tanan instruction. So kailangan igsuon nga ang instruction nga naa sa Bible kailangan ato ni sundon, dili pwede dungagan, di pwede kulangan. Kaya kung kini atong kulangan, managot man ta ani. So kung ato pong dungagan o kulangan, managot usab ta niini. Busa ning kautuhon, akong gi-welcome ang inyong mga kasing-kasing unahuna, labi na ang inyong dalunggan, ang inyong mga mata, ang inyong panahon igsuon, labi na karon ang panahon nato ba? Nga dili na gid nato kanabitang dili nato ma-examine nga anong kaning mga butangan nahitabo. Wala pa ta mataw ning kalibutan na igsuon. Nahanay na kani diya sa pulong sa Ginoo. Busa kung ato kining tukion, no? Ngano ang Dios nagbuhat siya og tao, no? Ngano ang Dios nagbuhat og tao? Why? Ngano ang Dios nagbuhat og kalibutan? Why? Dako kayong why diha sa pulong sa Ginoo. Adunay dako kayong wonder question. Nganong nagbuhat ang Dios og tao, ngano ang Dios nagbuhat og kalibutan. So gibuhat sa Dios ang kalibutan alang tumbanan sa iyang mga tiil. So nagbuhat usab ang Dios og tao para didto niya ibutang ang tao sa kalibutan diya sa tumbanan sa iyang mga tiil. No? Isuon siguro dili ninyo na siya pamilyar, pero kung ato nang i-check tanan, posible nga madugay ta, pero ato na sa tukion ang pag-ampo ni Jesus Christ dito sa tanaman sa Getsemane. So ato ning handumon ba nganong si Jesus Christ nagpakamatay alang nato nga siya man unta ang tag-iya sa kalibutan. So si Jesus Christ nagpakamatay alang nato, ang purpose man nga ma-redeem ta sa atong mga sala. O hugasan ta niya pinaagi si ang dugo nga giula nga sa Kalbaryo. No? So ang dugo nga giyang giula nga sa Kalbaryo, mao ra gito niya nga dugo, mao ra sa nga kinabuhi. Iya kaning gihatag ngadto sa cross ug gipasundayag niya didto sa ibabaw sa cross nga nagpakamatay siya alang nato. Nganuman kay grabe ang iyang paghigugma sa ato. Pero problema ang tao, kanang usay i-check nato at akong galingon, even myself, akong i-check akong galingon, Lord, kung ano na may butang dili maayo sa imong atubangan pasaylo anang ko Ginoo. Gusto ta mo tuon sa pulong sa Dios nganuman kay ang tao mamatay mo atubang sa Ginoo igsoon. And nobody is exempted, no? Walay exemption kung ang tao mamatay mo atubang kagayud sa Dios. Mao na nga kitang tanan gi-welcome, no? Sa pag hinulsol kay each and every one of us, we are not perfect. Within 24 hours, we are not perfect. Kay tao lamang ta, no?
tao lamang ta, sa atong huna nakasala na ta, sa atong pagbati nakasala na ta, o sa atong mga pinulungan nakasala na ta. Apan sa dihang hangyoon na to ang Dios nga Ginoo, i-align ako kanunay diha kanimo aron nga ako mulahutay sa pagpangalaga diha kanimo. No? Igsoon kung atong tukion ron ang pulong sa Ginoo. Siguro ato sang pamalandungan. Lord, salamat sa panahon nga imong gihatag kanako labi na sa atong edad bitaw no? Nga sa diha ang imong edad nagkataas, nagkaluya imong lawas. Apan kung ang Ginoo kanunay ka nagpa-align ngadto kaniya, nagbasa ka kanunay sa iyang pulong, ug imo kaning gikinabuhi kay ang James 2 verse 17 ingon ang Ginoo, ingon ang pulong sa Ginoo, patay ang pagtuo kung wala ang buhat. So kailangan aduna tay aplikasyon sa atong kinabuhi sa matag usa, no? Aplikasyon. Nganong i-apply nato ang pulong sa Dios? Kay kanimo o ang atong ladder nga makaadto kita sa plano sa Dios nga mao ang kinabuhi wala katapusan. Okay, magbasa ta nining iyang pulong, no? Atong basahon iyang pulong nganuman kay mao kani ang importante sa atong kalag, no? Kung mahanaw man ang langit ug ang yuta apan ang pulong sa Dios dili gid kani mahanaw. Still ang Dios nagpabilin nga Dios. Kung ang tao walay Kristo sa kinabuhi, walay mahimo sa tao, no? So, usay mag-wonder why ta, Lord, pagkabuutan nimo Ginoo. Ang imong pulong naghatag kanako kinabuhi, no? Atong basahon abli ang yung mga Biblia igsoon kung doon na mo'y Biblia ba. Basaha po ni. So, atong i-take note nga dinhi nato makita sa Lucas 22:39 paingon sa 46, no? Lucas 22 verses 39 up to 46. So, i-open, igsuon ang inyong Bible kay aron ma-prove nga ang akong istorya sa inyo that is based in the Bible. Kay mo na sa kung ingon nimo sa unahan, Bible is the basic instruction before leaving earth. So, mo ni atong sundon. Mo kini ang Biblia nga mao kini ang radar sa atong kinabuhi nga pinaagi sa tabang sa Dios, makita nato kung giunsa kita sa paghigugma sa Ginoo. No? Giunsa kita sa paghigugma sa Ginoo. So, mga igsoon, nakita na ba nimo ang imong Biblia? So, atong basahon dinhi sa usbon ko pag-ingon, Lucas 22, 39 paingon sa 46. Di lamang na makita nato sa Lucas, kundi makita usab nato sa Mateo 26 paingon sa 36. 36, no? Usbon ko Mateo 26:36 to 46. Di lang naman ato makita sa Lucas 22:39-46, kundi makita po nato sa Mateo 26:36 paingon sa 46. Yung makita po nato sa Marcos 14 verses 32 and 42. So, kaning pulong sa Ginoo, no? Kung ato ning sundon pag-ayo kanunay, makahatag nato ni og kusog sa atong espiritual nga kinabuhi. Igsuon, mao gani nga gi-welcome ang tanan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nganuman, itagaan ta sa Dios og duha ka mata, duha ka dalunggan, no? Nganuman ang 5 senses gigamit sa Dios para kani gamiton sa pagpangalagad ngadto kaniya. No? Usahay din nato makita nga kani mga butanga nganong nahitabo ni sa atong kinabuhi. Kay gusto sa Ginoo nga ang kani atong 5 senses magamit nato para sa iyang kahimayaan. Igsuon sa di pa ko magsugod og basa sa Biblia ba? Kanang istorya sa tagamay. Kani bang nakakita man tingali mo kabayo nga nagdala sa tartanilya? Sa di ang kabayo nagdala sa tartanilya, ang iyang antipara na sa kilid. Ana ba? Unya, kitang tao, kung mag-antipara ta, anak man, mag-atubang. Pero sa kabayo nga nagdala, nagguyon sa tartanilya, nganong naa sa kilid, gumikan kay gusto sa Ginoo nga mo-focus ang maong kabayo ngadto sa iyang atuan. Sama na to, nga ang atong mga pagbati, kasing-kasing una kanunay kaning maalayan sa Ginoo. Ang atong mga aksyon, mga pinulungan, ang atong pagpaminaw, ang atong mga tinanawan, kailangan kanunay ning maalayan diya sa Ginoo. No? Kanang paningkamuto nato ba nga kanunay ang atong kasing-kasing una-una na alayan diya sa Ginoo kay kung ang imong pagkatao, ang
tao wala kini maalayon sa Ginoo. Lisod sabton ba ang pulong sa Dios? Ang tao miingon lang unya na. Wala pa ko'y panahon ana, busy ko kaayo. So, kung miingon ka karon busy, what if God miingon po siya busy siya para nimo? Kay God is still God, pero kailangan ang tao magsamitar dito sa Ginoo para nga ang iyang kinabuhi, atong kinabuhi, ang matag usa kanato tuwagitas kamot sa Ginoo. No? So, kung atong gamiton ang 5 senses nga gihatag sa Dios sa ato, no? Kailangan maminaw ta kanunay sa whispering sa Dios. Ngano man, gusto sa Ginoo nga dili ka mawala sa iyang dalan. We should follow the footstep of Jesus Christ. O sabi ni saya pa, ang mga maayong balita nga gihatag sa Dios sa ato, no? What is the good news? No? Unsa man ang pinaka-importante nga good news atong kinabuhi? Mao ang kinabuhi walay katapusan. No? Kinabuhi walay katapusan. Kaya ang tao mamatay, mabalik, matubang man sa Dios. Hello? Kita tanan matubang sa Ginoo. So kailangan doon na tayo panahon sa Dios. Sabi to mga tao bitaw igsuon nga, sama gyapon ako sa una. Sa wala pa ko makasabot. Sa diyan nakasabot ko, nakaingon ko, Lord, pasaylo ako Ginoo. Kay ako di ay, ayap ako nasabot sa diyan, naabli ang akong salabutan kasing-kasing una-una. Kay dili pwede nga, all the time na lang ta nga magbuhat sa atong kaugalingon. Dili na siya pwede. Nga naman, ang importante igsuon, sa makikunit ka sa Dios, kanunay ba? Inana. Kanunay kang makunit diya sa Dios, whatever unsa imo buhaton, maski pag manglaba ka, na malansa ka, na narbaho ka, unsa imo gibuhat, kanunay tang makunit diya sa Dios. Dili ta pwedeng magbuot-buot sa tong kagalingon, no? Ako sa una wa man ko kasabot ana. Magsupak-supak pagid ko. Nya karon sa diyan nakasabot ko, Ginoo pasaylo ako. Nga ang ako huna ko ra di ay. Pero ang imong huna-huna sangko sa kalangitan, DPS pa sa kalibutan. Busa ako igsuon, naulaw ko sa Ginoo ba? Mo nang every morning ako nagampo, sa panahon sa kagabion ako nagaampo, nagaingon ko Lord, pasaylo alang ko Ginoo sa tanan ko mga kasalanan, gikan pa sa sinugdan hangtod karon. Kay nabutang sa kuno na igsuon, dili ta 24 hours nga huli. Kailangan kanunay tang ma-align diya sa Dios. Kay kung wala tay alignment sa Ginoo, kani atong ba pataka ranig waka. So kailangan nga ato ning ihangyo sa Ginoo, Lord, ikontrolar ang tanan. No? Ang akong kasing-kasing, akong nahuna, ang akong pandungog, ang akong ba Ginoong Dios, kailangan dili kani magmaritis. Kining tao ra ba pag naay makita, magyawit-yawit dayon. So, kung pananglit man, example, igsuon ha, kung pananglit man, makasala kang usa ka sala sa una-una, usa sa pulong o usa sa buhat, pila ka adlaw ang usa ka tuig, that is 365 days, times 3 yung mga sala, na kay 1,095 nga sala. Nag-ingon na ba ang pulong sa Ginoo nga matubang ka sa iya nga walay kunot buling umansa. So, muna nga, kay we are not perfect, ako po, we are not perfect, ako lang i-share ang akong nasinati sa akong kagalingon igsoon. Kay gusto sa Ginoo nga hapit na ba siya mubalik, kailangan ready ta sa tanang panahon gutlo sa atong kinabuhi. Unya dito ra ba sa iyang gingarian, adunay duha ka libro nga ipakita, ang Book of Remembrance ug ang Book of Life. Unya si pananglit wa kay ngalan didto, hukman ka sa kaduhang kamatayon. Pananglit kung naay imong ngalan didto, dili nakahukman sa kaduhang kamatayon. Kailan igsuon daghan pa atong buhaton nga mga pamaagi, no? Kailangan sundon nato ang Biblia kay dili sa pulong sa Dios daghan atong matun-an, no? Maabli ato sa rabutan kasing-kasing unahuna. Ngano man gumikan ka ang Ginoo, gusto niya nga kita sa kanunay ma-align dito kaniya, no? So atong basahon, nakita na ba ninyo ang inyong Bible? Paliho padala ka mo ballpen o papel, isulat ninyo. Ngano man, parang nay panahon nga, naamay panahon nga di mo katulgon, pwede magbasa mo sa Biblia. Nay panahon nga gusto ka makikistorya sa Ginoo, imo kaning i-take note o imo ning i-review. Ngano man, adunay mga ipadayag sa Dios diya sa imong kinabuhi. So, kung nakita na ninyo ang inyong Biblia,
atong ablihan ang Biblia ug atong sundon kung unsay gipadayag sa Ginoo sa ato. Manay pag-ingon, the good news. Ang the good news nga ingon sa Ginoo mo kani ang entrance point nga kita maabli aton sa rabutan o kita pod makaduol diha sa pamaagi sa Dios nga maangkon nato ang kinabuhing walay katapusan. So kung nakita na niyo igsoon, ablihi kini. Usbon ko sa pag-ingon nga not only for Lucas 22 verses 39 to 46, kundi makita usab nato sa Mateo 26 verses 36 paingon sa 46 o sa Marcos 14 verses 32 paingon sa 42. So kung nakita na igsoon, please open your Bible para nga makita nimo kung ang akong mga nabasa o share sa inyo mahimo ninyong matun-an. Okay? Kung nakita na ninyo at tumasahon, milakaw si Jesus o miadto sa bungtod sa mga olibo. Sumala sa iyang nabatasan. Bikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nahiabot na sila didto, mingon siya kanila, pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. No? Pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. So, din sa 41, unya bibiya siya kanila ngadto sa dili kaayo halayo og miluhod siya unag ampo. Amahan, mingon siya, kung buot ka kuha kining kupag gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot kun dili ang imo maoy matuman. Sa 43, may anghel nga mitungha gikan sa langit nga milig-on kaniya. Nagampo siya sa labi pa ka mainiton gayon. Ang iyang singot sama sa dagkong tulo sa dugo nga nangahulog sa yuta. No? Nangahulog sa yuta ang iyang singot sama sa dugo nga nangahulog diya sa yuta. Padayon ta sa 45 paingon sa 46. Human sa iyang pag-ampo, mitindog siya o mibalik ngadto sa iyang mga tinun-an. Nakita niya sila nga nahikatulog tungod sa hilabihan kasubo. Umiingon siya kanila, nganong nangatulog man kamo, bangon o pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Mag-ampo ta. Ginoong Diyos, salamat sa imong pulong, nga imong gipadangat dinhi kanamo. Salamat pa rin God nga maabli ang mong salabutan, labi na sa nagapaminaw o ang nagabasa karon sa Biblia. Manginaot ko Ginoo nga ang imong pulong mao kani ang among gabayan sa among kinabuhi. Ang imong pulong Ginoo makahatag namo og dugang kaalam nga ang among kinabuhi kanunay kining maalayn diya kanimo Ginoo. Ginoong Hesus, nagpakamatay kaalang kanamo ug itugot o Dios nga ang naminaw karon o nagabasa sa Biblia maabli ang ilang mga sarabutan kasing-kasing unang hunahuna aron kini sila makasabot ug makaila kanimo Ginoo nga ikaw o Dios ang tag-iya sa matag usa na mo kinabuhi. Lord God, without you we are totally nothing. Wa kami nagsalig sa among kagalingon kusog kundi nagsalig kami sa imong kagalingon nga kusog ug ang kaalam nagagikan kani diya kanimo Ginoo. Kusa salamat ning kauntuhon. Balangini ang imong alagad nga niya karon nagabatbat sa imong pulong. Manghinaot ko Ginoo nga ikaw o Dios maguna maghanain ang plastandaan sa mga tao nagapaminaw karon. Salamat pa rin God nga pinaagi kang Ginoong Jesucristo nagpakamatay alang kanamo, iya kaming giredeem pinaagi sa paghugas sa among mga sala uya kining gidalang ngadto sa krus. Ug salamat kay Ginoo nining tanan, ako kang gipasilugan, gipasalamatan, gibayaw na imong ngalan dinhi sa taliwala. In Jesus name we pray. Amen. So, mga igsoon, so atong sabton ba? Dinhi sa Mateo 26 o sa Marcos 14, not only nga si Jesus Christ kasalang siya ni adto sa iyang mga tinun-an, kundi 3 times kini siya nga ni adto. Kay ang iyang mga tinun-an nangatulog gumikan sa kakapoy, kay 24 hours baya sila nga nagkuyog-kuyog ani ni Jesus for about 3 years and a half. No? For about 3 years and a half kani iyang mga tinun-an mo kani ang kuyog-kuyog ni Jesus Christ. Mo gid kini ang number 1 nakaila pag-ayo kinsa si Jesus Christ. Kung imong tan-awon ug imong yung tun-an ang pulong sa Ginoo igsoon, no? Kani iyang pagbalik-balik gusto niya nga dili lang kay mag-ampo ka nga kasalang, no?
Dili lang kay kas-aka lang mo ampo. Kundi in every bit of our heart. Kung makita nimo ang imong kasing-kasing nagaingon na tug-tug, tug-tug. So ang imong pulse rate kanunay ning nagpump. Mo na igsuon nga ang atong kinabuhi Panginoon gayon nato sa Dios nga dili gid mapakyas ang atong gikinahanglan. Nga ang imong pulong sama kani sa espada nga duay suwab magapanutsuhot kini sa atong mga kaugatan. So, balik ta ni ining Mateo 22. Unsay giingon dinhi sa 40? Ato basahon ang 40. Sa niabot na sila didto, miingon siya kanila, pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Pag-ampo aron dili kamo madaog sa panulay. Mo na igsuon nga ang kabayo nga nagdala sa nagguyod sa tartanilya, ang iyang antipara na focus diya sa side. Nga naman, dili siya makakita sa both side, left and right, kundi makapokus siya go straight diha sa iyang padulungan. So ang Ginoo gusto niya nga mo focus ka didto kaniya aron nga atong kinabuhi kanunay ning maalayn diha sa Ginoo. No? Pag-ampo sa kanunay aron dili kamo madaog sa panulay. Kay usahay ra ba kini atong mata sa diyang makakita kaning mga butang nga wala nato kay mote sa atong kagalingon lang. Muadto dayon sa atong unahuna ug magawa sa atong baaba. Unya ngano gipakita na sa Ginoo sa imong duha ka mata kay kana nga klase nga tawo angay nimo iampo. Nga iyang kinabuhi kanunay kining maalayn diya sa Ginoo. Mo nang giingon niya, pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Padayong taigsuon. Number 1, prayer. No? Prayer is the most important. Why? Because prayer is to communicate God. Makikistorya ka ngadto sa Dios aron dili ka madaog sa mga panulay. No? Kay kung wala kay komunikasyon diya sa Ginoo, ang resulta gubot pa sa lukot ang atong kinabuhi. Mo na nga mag-ampo ta sa Ginoo, Lord, protect us by your precious blood. Padayon ta igsuon. Unya, mibiya siya kanila ngadto sa dili kaayo halayo og miluhod siya og nag-ampo. Nag-ampo na usab siya. Amahan ko, amahan. Mingon siya, kung buot ka, kuha akining kupa gikan kanako apan dili ang akong pagbuot kun dili imo maoy matuman. So, nireact ang unundon nga pagbati ni Jesus. Kay Jesus Christ is a dual God. Hingpit siya nga Dios ug hingpit siya nga tao. Gikan siya sa langit, giani siya sa yuta. In what purpose? Aron ta ma-redeem gikan sa mga sara. Kay siya taga-langit, gibalik siya sa langit. Unya kita nga taga-yuta, balik kita sa yuta igsoon. Kailangan aduna tay close relationship sa Dios o sa tao. Kay ang Mateo 22:37 ingon siya, love God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Higugma ang Dios sa tibok mong kinabuhi lawas kalag espiritu o kusog. No? Kusog. Muna isuon nga mag-ampo ta ang atong kinabuhi kanunay maalahin sa Ginoo. No? Ang atong kusog tawhanon ra na apat ang kusog sa Dios, Dios nun. Gusto kita nga makaambit sa plano sa Ginoo nga atong kinabuhi kanunay gid kaning maalayn diya sa Ginoo. So padayon ta, may anghel nga mitungha gikan sa langit ug milig-on kaniya. Mo. Kung kita mag-ampo diha sa Dios, ang anghel sa Ginoo pwede nato mahangyo. Ang Ginoo ang anghel katong guardian angel nato nga pwede nato mahangyo nga kanunay i-align kita diha sa Dios. Kay kung ang atong kusog mo'y atong pagbuton, ang resulta na igsuon, dili perfect ang atong kalig-on, kundi ang kalig-on nato ana against kamot sa Dios. Amen ba? Amen. O samtang nag-anto siya sa hilabihan kasakit, nag-ampo siya sa labi pa ka mainiton gayon, ang iyang singot sama sa dagkong tulo sa dugo nga nangahulog sa yuta. Grabe. Gi-squeeze pag-ayo ang unahuna sa Dios nga kining mga orasa pila karon ka minuto muatubang ako sa mga sundalo nga buot magpalansang ngadto sa krus. Kay pinaagi ni ana ang kaluwasan sa tibuok katawhan sa tibuok kalibutan.
maangkon sa matag usa. So igsoon gi-welcome ang tanan ba nga sa diya makaambit kaniining mga butanga. We ask people from God, Lord, i-welcome mo kami Ginoo. Tabangi mo kami Ginoo nga ang among kinabuhi dili kiniingon nga moabot nga kawang kundi ang among kinabuhi kanunay gid kaning maalahin di as kaning mo Ginoo. So kailangan DPS ang atong prayer. Nga dili kita madaog sa panulay o kailangan sincero kita nga magampo diya sa Dios. Mapokus ang atong mga pag-ampo o mapokus atong mga pagbati diya sa Ginoo. So dinhi padayon ta sa 45. Human sa iyang pag-ampo, mitindog siya o bibalik ngadto sa iyang mga tinun-an, nakita niya sila nga na kahikatulog tungod sa hilabihan kasubo. Ug miingon siya kanila, nganong nangatulog man kamo, bangon og pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. So, 3 times si Jesus Christ nag-adto sa iyang mga tinun-an. Ngano man igsuon? Be prayerful. Ang tao kailangan be prayerful. Be watchful so that you will not be tempted by temptation. Be watchful, be prayerful, and be so that you will not be careful. Usbon ko pag-ingon. Be watchful, be prayerful, and be careful. Ngano man naa ang tulo. Parang ka nga dili ka madaog sa mga pagsulay. Igsuon ang tao ra ba gariak ang tawhanon nga pagbati. Kini atong unod gusto nga kanunay naas kangit-ngit. Pero sa dihang nakaila kapag ayo sa Dios. Ang iyang good news nga iwali ngadto sa tibuok katawan sa tibuok kalibutan. Mo na igsuon nga gikinahanglan sa Dios ang tao, no? Ang tao kung wala sa Dios, wala sa mahimo. Apan kung ang Ginoo walay tao, still God. No? Daghan ang gitawag apan gamay ra gipili. Apan gingon ang Ginoo sa Matthew 7 bersikulo 1, naingon siya sa impulong, no? Matthew 7 bersikulo 21. Dili ang tanan nagtawag Ginoo makasulod sa gingharian sa langit katong lamang nagtuo nagtuman. So kailangan ano na tay pakigsalurot diha sa Dios. Maintaining relationship between God and God ug sa tao. Maintaining relationship. Maski natulog ka, nag-worship ang imong kalag. Maski nagkaon ka, naligo ka, unsay magitrabaho, kanunay nag-worship ang imong kalag. Maintaining relationship between God ug ang tao. Maintaining relationship nga atong kinabuhi kanunay kining maalahin sa Ginoo. Mo nag-ingon sa Ginoo nga always pray, be watchful, be prayerful, and be careful. Kanang mingon mo tag be careful nga na may Ginoo sa atong kinabuhi. Kaya ang tao ra ba kini atong mata ragabi kini makasala. Makakita ganig butang nga dili maayo nga iyang nakita, musiwit dayon. Babae man lalaki, magmarites dayon. Hallelujah. Glory to God. So, mga igsoon sa mga oras nga gigahin sa Dios sa ato. Kailangan nga ang Ginoo kanunay niya sa atong kinabuhi. No? Unsay giingon? Be watchful, be prayerful, and be careful. So, hangyo na to ang Ginoo, Lord. Salamat sa people pabor nga imong gihatag ang anggahom sa espiritu sa kaaway di makapangilabot ka namo Ginoo. Tabangi ang imong alagad ug ang tag-iyan ini nga channel nga ang matag usa ka kinabuhi magadugang pa sa kinabuhi. Kay gusto pa kita mga alagad di sa Ginoo. Kani ang atong kusog. Dili man kusog nato kundi kusog ni sa Ginoo. Apan kung kuhaon na ni nga kusog wala ni mahimo sa tao. Apan kung biyon ang Ginoo sama ni Hari Isikaya ug tan-aw nimo ang kinabuhi ni Hari Isikaya sa diyang gipadal-an siya sa usa ka propeta nga si Isaias. Nag-ingon siya nga, Hari, just prepare yourself because karong orasa, karong adlaw, karong panahon na kuhaon ka na sa Ginoo. So unsay gibuhat ni Hari Isikaya igsuon? Nagluhod siya ug nag-atubang sa bungbong. No? Nagluhod siya ug nag-atubang sa bongbong. Unsay ang gingon? Ano nag-atubang man siya sa bongbong?
Father God, oh Jesus, inana nga prayer, nakita nimo ang akong legacy sa akong kinabuhi. Ang akong mga buhat sa akong mga kamot. Kasi usaman siya kahari dito sa Juda, no? Hari siya sa Juda. Sa 400 years siya nga nahimo siyang hari. Dako kayo ang iyang trabaho nga gipakita sa Dios ngadto kaniya. Nagampo siya, Ginoo, nakita nimo ang akong paghago ni kalibutana. Ug nakita usab nimo ang akong hangyo di kanimo. Dungagi pa Ginoo ang akong kinabuhi. So sa diyang ni si parit na si ginaog na si ang usa ka propeta nga si Prophet Isaiah, nagaingon siya nga giingan siya sa Ginoo nga Prophet Isaiah, baliki si hari si kaya dito ingna nga gidungog nako ang iyang pag-ampo. Igsuon, gibalik ang usa ka propeta dito sa hari nga si Hari Isikaya nga ang imong pag-ampo hari gitubag sa Dios. Nga instead nga kuhaon ka na karon. Sa diyang gidungog ang imong mapag-ampo, gidungagan og 15 ka tuig ang imong kinabuhi. 15 ka tuig. No? Kung gidungagan sa Dios og 15 ka tuig ang imong kinabuhi, kung ano na kay gibati karon ning mga oras sa igsoon, katong nagapaminaw karon sa pulong, makaambit usab ka niining 15 ka tuig nga adisyonal sa imong kinabuhi. Amen ba? Hello? Amen ba? So ang mga anghel sa kalangitan nag-amen. Ngano nag-amen siya kubikan kay ang legacy nga gihimo ni Hari Isikaya gigrant sa Ginoo nga gi-extend ay ang kinabuhi og 15 ka tuig. Ingon ang Ginoo Hebrew 13:8. He is a God that never changes. He is a God of yesterday, today, and forever. Siya ang Diyos nga wala mausab. Gikan pa sa sinugdan hangtod karon og sa umaabot, wala gayud siya mausab. Nausaban ang tao apan ang pulong sa Dios nagpabilin nga lig-on, nagpabilin nga champion sa atong kinabuhi, nagpabilin nga maayo sa atong kinabuhi. Ang iyang pulong dili gid kani ingon mo moabot nga kawang. Gi-welcome ang tanan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. No? Be watchful, be prayerful, and be careful. Nganuman, kay kini mga pulong nga gikinahanglan sa usa ka tawo. Kay nangan may gugma ka sa Dios o may gugma sa kasi imong ka tawo. Ang Mateo 22:38 ingon siya love kaning 37 ug 38 usay giingon, love God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Ug ang 38 ingon siya, higugmaan mo si katawo sama sa imong kaugalingon. Tinuod man na isuod. So ang pagigugma nimo sa imong isikataw, dali og punong sa Ginoo. Aron usab siya makaadto sa dapit nga gisaad sa Dios nga mao ang good news. Unsa man ang good news diya? Unsa man ang pinakasikreto nga good news diya? Mao ang kinabuhing walay katapusan. No? Ang kinabuhing walay katapusan. Mao na nga ang kinabuhing walay katapusan, kinahanglan mo abil ta ana igsuon. Muabil ta ana nganuman ang impierno is real. Adunay usa ka senior pastor nako ba igsoon nga namatay pero nabuhi. Panahon kani sa COVID nga out of 21 sila nga na-admit sa ospital, siya ra ang nabuhi. Sa iyang pagkabuhi atong panahon na gusto pagit siya nga mukaon o pagkaon, apan ang pagkaon nga gidulot sa ila layo ra kaayo dili siya makaduol. Niabot ang panahon nga naluya iyang lawas, pero nangamatay na to iyang mga kuyog nga 20 kamo. Tinuod nga istorya igsoon. Tapos kani siya gipapirma na niya ang iyang mga anak nga kaninyong inahan, wala na ni 50-50 na ni nga mabuhi. Gumikan kay panit nagbukog ang nabilin sa iya. Apan kani siya kay usa man ka misyonary, usa ka pastor, usa man kini ka alagad sa Dios, naghangyo siya sa Ginoo. Nga dili na unta siya angay mobalik apan gipabalik siya sa Dios o gipatestimony siya nga ang impierno is real, ang heaven is real. Mao na isuon nga sa diyang nagtestimony ni siya, nakawali pa rin siya dito sa among balay. So, sa iyang pagtestimony,
nga dili na gid unta siya mobalik apan gipagbisyon pa siya sa Ginoo. Mga 3 months pa siya or 4 months basto siya nga nag-stay sa kalibutan nga buhi apan miabot ang panahon nga gikuha na siya sa Ginoo. Gikuha na sa iyang bana, duha na sila ang nangawala, kato sila ang akong mga senior pastor. So, kailangan yun ang tao para yung gitas papangalagad sa Dios. Dili lang kay kana bitang wala pa ko'y panahon, busy ko kaayo. Even 1 hour lang. Even 1 hour. Magluhod ka diya atubangan sa Ginoo. Lord, i-align ako kanunay diya kanimo Ginoo. Kaya ko igsoon, experience na nako nga ako nangayo sa Dios, wala ni kawanga sa Ginoo. Usa ang tanan, ang pulong sa Dios sama kani sa espada, mo kani atong kaptan gabayan sa atong kinabuhi. Nga mo kani ang atong sila pa close relationship. Kay inaani man gud igsoon, kung ang bangko adunay maintaining balance, kita pod adunay tay maintaining relationship diya sa Dios. No? Maintaining relationship diya sa Dios. Kaya kung wala kay maintaining relationship sa Dios, ayaw ginakawanga nga kanunay ka mo sangpit sa Ginoo. Sangpit ta kanunay sa Ginoo igsoon. Nganuman, gikinahanglan na nga ano na tayo maintaining relationship. Kay ang pulong sa Dios dili pwede ni taguan. Ang pulong sa Dios dili ni pwede nga ibutang nga kawang. Kailangan ang atong kinabuhi kanunay kitang na-align diya sa Dios, ang atong kinabuhi kanunay kaning naplastanahan ay diya sa Ginoo. No? So, muna igsuon nga atong natun-an karon nga ang kinabuhi ni Hari Hezekiah wala kalimti sa Ginoo. Nga siya ang hari sa Juda, nangayo siya og pibor sa Ginoo. Nga Ginoo, hinumdumi ang akong mga paghago. Hinumdumi ang akong relationship diya kanimo Ginoo. So kay ang kasing-kasing ni Hari Hezekiah gusto niya nga mabuhi pa. Gitagaan siya another 15 years ang iyang kinabuhi. Mo na kita igsuon, labi na katong naminaw nga usbon ko pag-ingon do na kay gibati. No? Do na kay gibati. Hangyo ang Dios nga dungagan pa ang imong kinabuhi. Hangyo ang Dios nga ayon ka sa imong sakit ug balatian. Hangyo ang Dios nga kanunay kang maalayon sa Ginoo. Hangyo ang Dios nga ikaw mga lagad nga to kaniya. No? Kaya kung dili ka mga lagad nga to kaniya, ang resulta wala man kay panahon sa Ginoo, so waan ka naghangin niya sa imong ilong. Kaya ang tanan hangin nga nasa imong ilong iya man sa Dios, dili man na ingon nga asan agikan. Kanang hangin na sa imong ilong, utang na nato sa Dios ba? Utang na nato sa Dios, musa na gikinahanglan nato nga aduna kay close relationship diya sa Ginoo. Maski pag kuan, akay panahon nga magampo ka before matulog, human matulog, magpasalamat ka sa Dios kay gipukaw ka. Kay igsuon maura ba ni ang giingon sa Biblia nga ang katulugon, no? Ang katulugon mo'y hamubo nga kamatayon. Naka-experience na rin kamatayon igsuon. Kaning pagkatulog na to, kay ang hamubo nga katulugon mo na experience sa hamubo nga kamatayon. Wala nga ang Ginoo nang ginahanglan og tao nga kanang matilud-anon ba? Hapit na ba gyud abot ang panahon nga mobalik ang Dios. Kani gani mga panghitabo karon sa Israel, sa USA, sa Iran, sa Ukraine, sa Russia, kani mga gubat, mga kagubot. Ang pulong sa Ginoo nagaingon nga sinugdanan lamang kini sa kapaitan. Na apay pinaka the best ani. So, kaning sinugdanan sa kapaitan kailangan nga mo step forward na ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Mo step forward na ta nga ang Ginoo malipay nato. Lord, mingon ka, Lord, hikapa ako kasing-kasing una-una ang tanan parte sa kong lawas Ginoo. Nga imong i-restore ang tanan akong mga nerves and tissues will back to normal by the blood of Jesus. Inaon nato ang Ginoo igsuon.
Kay ang word nga be careful, be watchful, and be prayerful, mao na gayod ang atong kaptan, no? Kaptan ato na nganuman, kung ato ng kaptan mao kana siya ang atong stepping forward nga kita kanunay tang nakikapot diya sa Ginoo. Kay naa sa Biblia nga nay usa ka babae nga nagtalulugo for about 12 years. No, naa sa Biblia nga sa dihang si Ginoong Hesus nag-ampo sa tanan masakiton. O giabot katong babae nga for 12 years siya nagdugo-dugo. Nahunot na iyang kabtangan. Wala na siya ipadoktor, gumikan kay still paghihapon ang iyang sakit ug balatian. Nagdugo-dugo siya igsuon. So sa iyang pagdugo-dugo, naibalaan man niya nga si Ginoong Hesus nagwali ug nangayo sa mga masakiton, niadto siya. Sa iyang pag-adto dito, pero tindaghana ka sa mga tao nagpunsisok, dili siya basta-basta makaduol. So, ang iyang gibuhat, nikamang siya ba? Nikamang dito sa ilalom sa mga tiil sa mga tao, para gid siya makaabot dito sa Ginoo. So, makita nimo ang desire sa usa ka babae nga nagdugo-dugo, nga gusto niya nga mamaayo siya. Desire. No? Desire. Nag-ampo siya sa iyang gikinahanglan, desire sa iyang kasing-kasing. Nga gusto siya nga mamaayo. Nikamang siya dito sa ilalong sa mga tiil sa mga tao, o niabot din ang punto nga nakahawid siya sa sidsid ni Jesus Christ. Sa iyang paghawid sa sidsid nga naa sa sidsid ni Jesus Christ, iyang sidsid ba? Kaning dili sidsid. Kanang pinakatumoy sa iyang sinina ni Jesus, dito sa dinis sa tumoy sa iyang sinina. So, sa diyan nakahawid siya dito, na-feel ni Jesus Christ nga adunay gahom nga gigawas diya sa iyang lawas. Ningon siya, adunay gahom nga gigawas diya sa akong lawas. Kita po nigsuon kung doon na tayo desire. Na kini mga butanga, ayun ka sa Diyos. Kapot ka ni ining pulong, kani, Biblia. Bible is the basic instruction before leaving earth. Imo ning kaptan. Ibutang niya sa imong dughan. Imong imagine nga kaning Bible, kay mao man kani ang basic instruction before leaving earth. Ibutang kani sa imong kasing-kasing. O imong iampo nga ingon nimo ang Ginoo, gikaptan ako ang imong pulong. Nga pinaagi aning Biblia Ginoo. Ani ang imong pulong nga akong gibati mga sakit balatian. Imo akong ayon. Sama sa usa ka babae nga naghawid siya sa sidsid nimo Ginoo kay nangandoy siya nga siya mamaayo. Automatic giayo siya sa Dios igsoon. Nganong giayo man siya dayon igsoon? Gumikan kay ang iyang desire sa iyang kasing-kasing og sa iyang una nga pinaagi sa iyang paningkamot nga moduol siya ni dito ni Ginoong Hesus, giayo siya. God never changes. He is a God that never changes. He is a God of yesterday, today, and forever. Pangiyoon na to sa Diyos. Lord, ang imong pulong, wa man kani mausap. Ang tanan sakit balatian, mga wala kani. Kay ang akong desire sa akong kasing-kasing una-una, ikaw ang Diyos mag-aayo ka na ko. From head to foot, from all nerves and tissues will back to normal by the blood of Jesus. Kaning blood ni Jesus, mo kani ang gihugas sa tanan nato mga sala. Sa iyang pagdupad dito sa cross, kitang tanan iyang ginuphan. Pinagi sa iyang dugo nga ni agas sa tibok niyang lawas. Mo kato ang gihugas sa tanan nato mga kasalanan. Ang Dios wala mausab igsoon. No? Wala gid siya mausab apan ang tao ga kausab. Nganong ga kausab man? Gumikan ka wala kay close relationship between God ug ikaw. Muna akong giingon, kung ang bangko adunay maintaining balance, bangko ha? Kung ang bangko adunay maintaining balance, meaning nga nakakanunay
natay maintain nga naisulod sa mong bangko maski na lang gamay para dili lang ma-close. Sama gyud mo kita nga tao, natay maintaining close relationship para dili kita ma-disconnect diya sa plano sa Ginoo. Sadyang dunat kay close relationship diya sa Dios, sama ani igsuon sama sa suga sa kurente, sadyang ion ang pulong diya sa tibuok kalibutan, ang Ginoo nagapaminaw nato igsuon. Di man bungol ang Dios. Di pudbuta. He is a God that never changes. He is a God of yesterday, today, and forever. Busa kanunay ta magsampit diha niya. Ang atong relationship naagid kanunay diha sa iya. No? Unya magpagamit ta magpasalamat ta kanunay diha sa Dios. Nga ang atong kinabuhi sama ni Hari Hezekiah nga gidungagan og 15 ka tuig, kita pud idugang pa not only for 15 kundi pagbalik sa Ginoo na apata. Nagkita ay ta mata sa naong ni Jesus. Muna atong desire sa atong kinabuhi kasing kasing una. Apan ang atong lawas mo expire maguni. Gikan sa yuta balik sa yuta. Apan ang Ginoo pwede mo ta makahangyo. Pwede ta makahangyo nganuman. Gumikan ka ang God is love. Ang Diyos gugma. Sa diyan doon na kay ligasiya sa Ginoo, it's impossible nga dili ka dito tubagon sa Diyos. Kung gitubag man uban, tubagon punta sa Ginoo. Kay wala may gipili sa ang Ginoo. Wala man siya naghatag nga, sa imo na lang tanan, dili man na inana ang Ginoo. Kung dili, gipatas ta niya. No? Ang Ginoo nagpatas nato nganuman. Gusto madayag ang iyang gugma. Gusto madayag ang iyang gahom. No? Gusto madayag sa Ginoo ang gahom. Diha niya. Muna nga, ang tanan gi-welcome. Ang tanan gihangyo. Ingon ang Ginoo, call unto me and I will answer thee. Tawag ako ug tubagon ko ikaw. Tawga ako ug tubagon ko ikaw. Ug ipakita ko kanimo ang mga kahibulungan nga butang sama na Hari Hezekiah nga kahibulungan nga butang. Kay kadto iyang sakit manggod, nayubag niya sa dapi-dapi. Posible nga kanser to. No, posible nga kanser to. Mao to siya nga nag-ingon po si Hezekiah, Hari Hezekiah nga unsa may ilhanan Propeta Isaias nga ako iyan ang giayo. So sa diyang giayo siya, ang Ginoo naghatag og pamaagi nga mo kani siya ang giilhanan. Muna igsuon nga ning kaudtuhon, gi-welcome ang tanan nga kailangan kitang tanan mga lagad sa Dios. Kung dili man ta mga alagad, mag-support na lang ka sa mga alagad sa Dios. Kay part man gyapon na sa legacy nato sa Ginoo. No? Kay dili man tanan pastor, dili tanan propeta, dili tanan teacher, dili tanan kaning fivefold ministry ipakita ini sa tao sa mga pinili gayud niya katong magalakaw sa iyang pulong. No? Katong nagalakaw sa iyang pulong. Muna nga kitang tanan while waiting ang Ginoo hapit ka mo balik. Apan kining mga kagubot ra ba igsuon kaning karon nga kagubot. Nahibalo ba ka nga sa Israel o sa Iran, sa USA daghan na kay nangamatay. Ang pangutana karon pila ba ka ang iya ato sa Ginoo? Muna karon nga be careful, be prayerful, kaning prayerful igsuon. The best kani pag-ayo gumikan kay sadya ikaw prayerful. Ang Ginoo kanunay naminaw niya sa imo. Niya giawhag ang tanan aron nga kitang tanan makaila pag-ayo sa Dios. Kay kitang tanan mo atubang man sa Ginoo. No? Ano na pa 15 minutes nga nahibilin? So, ato ni taga ang panahon, labi na sa mga kaigsunan nato nga dunay mga sakit balatian ato sa silang iampo.
nga while sila nagapaminaw sa pulong, itapion igsuon ang inyong mga kamot dinhi sa iyong kasing-kasing. Magampo ko para kaninyo, para pun nga si Ginoong Hesus mo'y maayo ninyo dili ako. Gihimo lang ko nga gabayan, instrumento para mapadayag ang gugma sa Dios. Unya mapanlanginan usab kamo sa Ginoo. So kung itapion na ninyo imong mga kamot dinhi sa iyong kasing-kasing, magampo ko para kaninyo aron ang Ginoo mamuhat diya sa matag usa. Magampo ko kanimo amahan, nagapasalamat nagadayeg ako diya kanimo Ginoo. Sa imong gugma nga way paglubad sa imong kaloy himaya, nagaduduol kami sa imong tiilan. Nagapaubos kami sa imong kagalingon, kay kung wala ikaw Ginoo wa kami mahimo. Apan nagasalig kami diya kanimo Ginoo. Ang among kinabuhi kanunay kaning na-align kanimo, nakakunik kanimo Ginoo. Kung giayo nimo ang usa ka babaeng nagdugo-dugo, aywa usab kami Ginoo. Gikan sa among ulo pa isla palapas sa among tiil. Gihangyo ko ikaw Ginoo nga ang tanan mga nerves and tissues will back to normal ugan. Right now Lord, kung si Hari Isikaya imo siyang giayo, aywa usab kami Ginoo by the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Lord, i-restore nimo ang mga pagbati. I-restore na ni mo, Lord, ang tanan mga sakit, balatian, all kinds of sickness and disease. I command you, Satan, go out in that soul, go out in that body, by the blood of Jesus, go out right now. You are not defeated and bound by the blood of Jesus. Get out, go out right now. You are not defeated and bound by the blood of Jesus. By the blood of Jesus, you are held, you are held, you are held. Lord God, salamat kay Ginoo sa imong gugmang way paglubad sa imong kaligam himaya. Na ikaw ang Diyos ayo sa matag usa Ginoo. Ikaw ang Diyos maga-restore tanan. Maga-restore ang tanan ugad. Kung ano naman klase-klase nga sakit ugad, mga high blood, nervous, mga heart disease, mga prostate cancer, all kinds of cancer, all kinds of demonic principalities nga muddaot sa imong kinabuhi. I command you, Satan, go out right now in Jesus' name. By the blood of Jesus, go out right now in Jesus' name. You are now defeated and bound by the blood of Jesus. You are not powerless. You are not powerless by the blood of Jesus. Lord God, ang diabetic, wa kaniluna sa mong kinabuhi. Ang heart disease, wa kaniluna sa mong kinabuhi. You are not powerless by the blood of Jesus. You are not powerless by the blood of Jesus. Ang high blood, bawa ka mo. You are not powerless by the blood of Jesus. Lord, i-align ang mo kasing-kasing unahuna. I-align ang mo pagbati diya kanimo Ginoo. I-restore ang tanan ugad by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Gikan sa among ulo, payon sila palapas among tiin ugad. Ayuha kami Ginoo by the blood of Jesus. Nagadipin kami diya kanimo Ginoo, kay ikaw man o Dios ang tinubdan sa walay katapusan. Lord, salamat sa complete healing sa matag usa. Salamat Lord nga ikaw ang Diyos. Makikuban ka na mo nining orasa. Not only for today, but today and forever. Yes. Salamat o God, Ginoo sa kasing-kasing sa tag-iya ani nga channel, Pastor Aki. Hikapa usab yang ulo pa napalapas sa intel o God, Pastor Ading. Hikapa yang ulo pa napalapas sa intel o God. Katong nagapaminaw nga dunay gibati Ginoo by the blood of Jesus. Lord, ikaw Ginoo mag-aayo sa matag usa. By the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Lord, salamat kay Ginoo. Hallelujah. Inigtindog na mo Ginoo. All nerves and tissues will back to normal. Tanan, o God, i-restore ang tanan Ginoo by the blood of Jesus. Lord, i-align kami kanunay diya kanimo Ginoo. Padlaaba ang Brang Espiritu Santo, sulod sa mo kasing-kasing o sa amuna na. Ikuni kami kanunay diya kanimo Ginoo. By the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Salamat o God ng tanan. We magnify and glorify your name. Thank you, Jesus, that you are so kind and faithful, God. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah, by the blood of Jesus. O salamat kay Ginoo sa imong gugmang way paglubad, sa imong kaloy himaya nga ikaw ang Dios nagatubag sa mga pag-ampo. Salamat Lord God ng tanan Ginoo. Amo kang gipasilunggan, gipasalamatan sa tanan Ginoo. Ning sayong mga oras, ning kahaponon, kay ikaw lamang ang Dios ang tinubdan sa walay katapusan. We magnify and glorify your name.
Thank you Lord sa katubagan sa mong pag-ampo. Dawata ang among pagpasinungog, pagpasalamat sa imong gamanan ngalan, tatakig balaana kaniyo Dios nga among mga pag-ampo, dili kini mo abot nga kawang Ginoo. By the blood of Jesus. Salamat Lord ganing tanan. In Jesus' name we pray. Amen, Lord. Amen.